Ay, nako. Grabe kainit. Sige, patali. Init. Ang kaunsa. Init Nagkaon saging sa sakto. Nagilis na. Ay, nako. Hi, guys. Atangi ninyo ang Basta atangi. atai. Pwede ni regalo birthday cake. Hi! Hello! Atangi. Surrender kami. Surrender kami guys. Atangi ang Sugilanon. Sista ni Odette. Hello, shout out. Ang kahibulungang manok. O, ang manok kahibulungan. Sista ni Dido. Ang Kahibulungang manok. Sista ni Odette ug ang manok nga kahibulungan. Atangi. Ang sista. Hello, Ebed. Musta tanan? Yeah, pangi. Ay, shout out ko sa barong-barong ni tatay. Okay na mo? Ano ka sa kayo mag-gin? Ari ko na kay muna og ko ah. Okay. Muna ako ubos. Bro. Oh, bro. Ano siya, bro? Oh. Bye-bye. Ay, bisa kayo ya? Bye-bye. Bro. Atangi. Atangi. Nandiyan po ni sa talong na. Thank you. Manahon na lang yun. Ay, okay. Ansa, ma'am? Lingaw kay mo dito, sir. Okay lang. Sorry pagsira ko ya. Grabe, ha? Di ba dito pa sa kuwan ba? Sorry pagsira. Unsa day? Sorry pagsira. Taday. Mao ka. Yan na. Lagi. Ah. Dili na siya masira pero malaka siya. Okay. Okay ra mo diha. Thank you kayo bisan sa kainit no sa panahon ng tagilid. Layo. Abugnaw gihapon kay amo sakyanan murag. Kita bro. Kita. Len. Okay ra ka Len. Ako Hello, ma'am. Okay ra ma'am. Mayoni mo mo acting mamoy. Grabe kay ka ma'am. Chuka, sir. High pointer. Dili tinuod gyud. Swear. Sa to partistahin ni Chuka. Artistahin ma'am oy. Tingalik, artista na kadaan niya, wala ka magsaba-saba. Oo. Di ba no? Gilang lang ba? Weh. Hindi na, kapi lang kunin mo kay may mangko ka mo tudlo. Ang imong bana lagi nganong di wala man siya mo acting kayo nga kabaw ko nga artista honon man pod. Darling, di mo. Girl, you're so silent man. Uy, bulap buya bunda. Ay, sayang ko pa na kay mo. Shy. Shy boy lagi na siya ron. Eh. Shy girl. Okay, thank you no. Thank you kayo. Thank you. Thank you sa tanan. Successful among shotro nga adlaw. Thank you. Ay, salamat. Salamat itaw sa hangin. Hello guys. Dito na. Hello. Page niya. Ha? Page niya mo i-upload niya. Oh. Guys no, gikan namin nag-shooting. So continuous me dito sa balay ni Salod. Yes. Atang-atang gidi ay. Oh. Sista ni Dido og ang manok kahibulungan. Makita ninyo mga igala no sa among YouTube channel Opaw Vin og sa FB page Pinobre Tabay. Og ingon man makita niyo major sa CCTN. Oh, yes. Okay, channel 47 no. Tangi mi. Charot. Tangimi si Salod eh no guys. Ako si Salod. Og si si Linda. Eh nagkalingaw gid taon may himo og mga project na to Oh. para sa inyong katagbawan no sa lingaw-lingaw nga serye ang Sista ni Dido. Woo! Augang manok kahibulungan. Dara manok kahibulungan. Okay guys. Balik mi. Ang ubang mga talent wa pa maabot. So, pagpadayon lang gyapon mi didto. Adto mi sa balay ni Monica, ni Salud, og ni Bro Dido. Okay. So, bye. Buyers.